Mga kaigsoon, na lang ko'y mubo nga i-share ninyo bahin sa pulong sa Dios tungod kay importante nga makabalota kung unsay kamatuoran. Kaya nga naman, kitang tanan igsoon mga anak ta sa Dios. Pero hunahuna duha ka klaseng anak, dunay buutan, dunay tulibagbag. So, asa ta mabilong ani karon? Abi ninyo, ang tao gali nga magpalingog-lingog siyang igdulong og gikan sa pagpamati sa kasuguan sa bugtong uboy ng Dios. Bisan kuno ang iyang pag-ampo igsoon. Kasilagan ka sa Dios. Dili malipay ang Dios nimo igsoon. Bisan pagkubala na imong tuhod og nuludlo diya. Apan kay ikaw nagmasinupakon ka sa balaod sa Dios, useless. Ano man? Tinuod na igsoon kay ang balang sulatan igsoon. Unsay gingon dili tanan nagtawag og Ginoo. Makasulod sa gingharian sa langit. Ug giingon da igsoon sa Marcos City, City, kawang lamang ang ilang pagsimba. Sanglit sa ilang pagpanudlo ilang mga ipakadoktrina mga kalagdaan nga hinimo rag tawo igsoon. Ang tuo ka nga sakto na ni mauna gyud ni pero sipyat ding dako. Una giingon di igsoon nakoy verse Isaiah tag nakuha. Atong basahon igsoon ang Proverbio 28 versikulo 9. Sige ingon di igsoon ka na yon. O kadtong nagpalingog-lingog sa iyang igdulongog gikan sa pagpamati sa kasubuan sa Dios. Bisan ang iyang pag-ampo maoy ausah kadulumtanan. Tiaw mo na. Dulumtanan imong pag-ampo mga igsoon. Unsay pulo sa imong pag-ampo? Unsay pulo sa imong pagsangkit, pagsimba sa Ginoo kung nagpalingog-lingog ka sa imong igdulongog gikan sa pagpamati sa iyang pulong sa kasubuan. Mo na igsoon importante nga mo-obey gyud ta sa sugo sa Dios. Kay ang katawhan nga tinuod nga dunay paghigugma, mutuman gyud na sugo igsoon di gyud na mo tipas. Ngano man? Kay giingon sa Juan 14:15 igsoon, if you love me, keep my commandments. Kung nahigugma mo kanako, tumanan niyo ang mga sugo igsoon na untong tanan nahigugma ba gyud mo sa Dios? Kay kung tinuod nga nahigugma mo sa Dios igsoon, makita na sa inyong binuhatan. Always remember mga igsoon, ang kaluwasan igsoon nagdepende na sa imong binuhatan. To God be the glory.